Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tata. Hala, si... Kinsa ng imong gikasulti, Chuna? Kinsa ng imong gikasulti, Chuna? Bungol ka ba? Ha? Si Kinsa? si Alan. Hala! Sir! Hilom amay, Kuan, sir! Kining! dili ba ka ng tawhana? Kana si Alan, mao ang amahan ni Atina. Dili ba? Oh, siya! Ah, Kinuha! unsa man, gibuang ko nimo. Gibuang ba ko nimo? Bong! Wa! Unsa man ni? Ha? Inigtalikod na ko. Mupanusday kini si Alan. Ha? Bong! Imulan kong gibuang, Chuna! Ha? Sir, mo magilambas, Ma'am Chona! Unsa man? Gusto kang iapilti ka, amay? Ha? Ayaw taon, sir? Pwes, bahawa! Biyai kami! Sir! Bong! Igor na itaw siya ni Sodre. Nangita ka kasi na. Chuna, ayaw yung kugling na. Kontra yun na ko. Nalinglahon ko. Kontra na ko. Budiyan ko. Huwag ko magpudi ni Bubong. Ayaw yun ko buang nga, Chuna. Wa, baka makailan ako singpit. Mahibawaan pa ganit ako. Nagigsulti ka ni Alan. Kamong duha. Pamukan tamo sa inyong ko. Nakasabot! Nako, intahon. Kaluoy niya. Gitamparos. Gibagnos og karon. Gipatiran. Maayog yung pagkaigo siyang kile. Sabot ka ba? Kinuo ko. Ubasi, Kaluoy. iligtalikod ako. Ha? Di mo tong pabalikon si Alan. Ayaw yung pagtuo nga. Na mahimo ko ni mong linglahon. Ay, hala, pagkaluoy ni Ma'am Chona. Ayaw ko iparihas sa imong kalipin kasi Alan. Dili ko uplok, Chuna. Nakasabot ka. Kinuo ko. Nako, gitamparos o gitukmad. Natuwad intawan. Grabe sa si Sir Bong, ay. Wa may patawad. Pero, ano ni balik man siya? O kuya, diretso dayon sa CCTV camera. Ano ka, no? Mura magnahibaw siya nga diri sa Alan. O, dili kin makalimot si Jonah. Hala, oy. Nilakaw na si Sir Bong. O si Ma'am Chona. Napayaka pa. Agtuon ko, be. Sakit sa kong kilid na ko siyang patit. Ma'am Chona! Amay tabangin ko, amay. Uy, hala! Nagtugo ang imong ilong ugba, oh! Kaluoy ni mo, ma'am! Si Alan, siya may nakaingon ini. Salbahis tong Alan na to. Ma'am! Kung dili patugod niya, dili kumbun og litsi. Animal! Animal ka, Alan!
nakaamong na ako. Kung wa pa siya ni Ari, dili unta ko maingon ini. Pero ma'am, ngayon mo nahibaw man si Sir Bong nga may ari katong alan? Unsa? Kuan man God, murag nasabot na ako. Nga nagdali siyang may ari, diretso pa open sa CCTV, unya. Iyan yung nakita ka mo nga nagsulti ni Alan? May punto tinod ka, may. Murag nahibaw gayod siya. Ma'am! Ma'am, imo mo kung gilap ni. Nga no, God! Ikaw ba'y nagtaho kang bong? Ha? Unsa? Ikaw may nahibaw nga diris Alan. Ikaw ba'y nagpahibaw kang bong? Ha? Ha? Wa in taon, ma'am, oy! Ayaw po makaklitse! Wag yun nakamon, honest ma! Wag yun ko magsulti! Wag yun ko manawag ni Sir Bong! Kung dili ikaw, kinsa ang nagpahibaw ni Bong? Ay, nagpadayon og agas ang dugo sa imong ilong og baba, oh, Ma'am Chona! Agay ko, tambali ko, litse! Agay! Nahuman na akong tambal ang imong nawong og simod, ma'am. Sa amin. Idolo lang sa amin. Kadiyot? Ay, diyarang sa amin, ma'am. Uy, Niborot ang imong simod, ma'am. mal. Medyo nahiwi sa ugamay ang imong ilong. Usa? Nagparitoki kasi mong ilong, ma'am. Hilong! Kalitse ni mo! Si Bong. Hello? Hello, Apple. Kumusta, Bong? No split lagi. Usay po ito may pasabot, ha, Bong? Gibanal na ko. Ha? Kinsa? Si Chona. Mao pa? Di yun kalimod. Nakita na ko sa CCTV. Yang sultihan ay silang Alan. Ang amahan sa iyang anak. Pipi. OMG, kaluoy good. Kung nakahimo siya sa pagbuang kang Alan. Pero dili na ko. Dili siya makahimo ni anak. Dili, Apple. Kontra kay na ko. Basta linglahon ko. Mayo kong mopangga. Pero dili gid mahimo nga ako'y tuntuhon. Bong, Mo noon. Gaan ganing kamot na ko. Basta ako'y biduangan og babay. Dako gud kayo kog investment. Hatagan tanan. Unya buangon ko. Atay na lang. Bong, Na, kaubo na doon si Chona. Birisi! Dako na kay kag uday. Unsa na resulta? Oh. Wa pa ba kay nanawag? May nagkar pa diya. May nanawag. Tubag ka, Apple. Please, tubag ako. hello, Chona. Apple, tabangi ko. Busy ko. Sorry. Bye. Shit! Ki-off niyang cellphone. Kahilas ba? Litsi nga, Apple. Bisit ka! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!